Morning guys, majong buntag. Good morning! Kadatang tanan guys! Majong buntag natang tanan! Uy, damay batang sa doon nagpa... Sa doon naglambing-lambing guys! Sa doon naglambing-lambing si Kim Kim. Si Zakuri Bibi. Bibi Kim Kim. Naman may Bibi dito silingan. Si Zakuri pa yung Bibi. O, tarutang hugman tong Bibi dito, ha? Ha? Paminaw. Paminaw, ataan na tong ilang Bibi. Ha? Ataan? Ha? Sugot ka? Sugot ka? Hindi ko rin sa masugot guys kasi ako na yung bibi. Bibi tok. Bibi tok. Bibi tok. Taong ato may daturon guys na magpamahaw ni Kim Kim. Ato may spikas. Kami tawas ni daturon. Pang limpyo. Pink guys. Pink. Pink agizahang kutsara. Tama itindur nga nga nagkulod ay haraman. Kana paris na pink nga tinidor o kana. Man. Wara ka to padung takob na to iring. Ay pangitala ka na. Nganta guys. Mahaw ta guys. May saya. Muni ka mo sa gabi nga kanang adobo nga pakos manok. Adobo nga chicken. Adobo nga chicken nagsang Kim. Hello. Kaana. Mau may unas Kim guys kay mo ato may speakers kay malimpyo mi. Limpyo na ito. Magtago ko. Ha? Ako mag-ula, magtago ko, pangita ako. Yan, kampa. Nahamang lang pako. Pako. Ganas Kim guys, ug adobo nga pako. Gahan pag ko. Basta pako, jud. Oh my God, pako. Yan. Palit naman nun, di ko na nagpalit. Ano rin mag-uan? Mag-finishing na to ron. Ano rin mag-finishing? Tikas. Yun sa man. Yun. Karon pa masugig finishing. Kaya mag-finishing, puro man busy ang mga finishing. Mantukan ka lang kita may hapon. Ito na, nalihit na po na mga agamang kuskurinte. Huwat na laman may chatan ko na to sanggi. Huwag. Nataga. Engineering. Huwat naman may guys. Hapit na. Hapit na mabalhin ang kurente. Mami. Mami Mami May as adobo nga. Pake guys. Kaya guys, put doon papagabarilag tundan. Uy, magkakain namin sa mong tundan. Sa magtanong maka harvested is no. Harvest time. Ha? Kamaod mo tanong ba? Hoy, mo nang tinanong huy. Mo biyo nang tinanong. Iko. Ngan makay. Agak mana tinanam guys kanina. Oh, tanawa. Uy, makalipay ka zo. Kita sa tong tinanam tanaw guys. Sus. Asa mo kita kuan nga mananam ingan ni ka. Lami ag kuan result. Lami ag bunga ba bunsek ka zo. Bunsek. Dal. Sakto ra sa kadagka. Kuan na lang sa pader kay ron di sa mga maazo. Muniwang man og daghan og saha. First time maning bunga. First bunga man ni Nija guys danang kuan na. Saging. Kana nagsaksaha. Nag-harvest namin sa mga tundan. Nag-floringan na. Mana sila dari upay sa lumblak. Nabutangan na pagkan din ni. Lingkuran. Tao. Kumatis Kuya Gail. Diyan na, nasugda na gajud og flooring dari sa mga atubangan. Og salamat ka dyan yung tanante. Kaya diyan na jud, una jud kamatuoran nga mahuman na gajud ni, hapit na.
Daghan ka dyan salamat din dyan tanante. God bless. Ug amping mo kanunay diha sa Ohio, USA. We love you. Anza, si Kuya Gael, ning tabang si Kuya Gael da na og halo. Si Jamoy ning puli ni Papa Gabriel da naghalo da ng semento. Kay tuwas Papa Gabriel si Kuya Kinkin. Naghakot sila og tubig. Saan man gadyan amang tubig nga to mas amad paran lagi. O paman mo agas darig amang ripo. Murong malabo na dyan mo agas da ni amang ripo guys. Kay to man lagi mga hose nga nga sunog. Das mga dihas na ngagi kay daghan malagi sunog na hitabo dar sa amang deew. So diyan nate. Flooring na gajud dari sa tubangan. So kana siya guys gibutangan gajud na siya ingana kay ag portahan manggada na umubunog og uwan nga arang kasega. Masilban manggod so mo na siya gibutangan siya ingana rong di na maabtan sa uwan ug mo kaseg mangani ag uwan. Di na siya masilban, di na maabtan ba. Salamat ka dyan yung tanante kay diyan na hapit na gajud. Deew na gajud ka Diyos kuan. Kahumanan, daghan ka dong salamat eh. Hehe. Okay. Nah, managbuhos. Nag? Ata orag kuan, beam. Tauran nilag beam dari pantaw. Nyay. Pa. Ay, kuhan. Dagan. Mangalan siya guys, gaman siya og purma. Beam. Kaya kuman, pandajan og kahoy, tauran og aptep. Man. Naman pa sa puring. Nang alok bati daro nag-transfer. No ila man sikat tanub-tanuban. Mo day ha turmeric na guys. Nana turmeric duha ni puno na kuan gasa, nawa man na gasa. Pag amang tambis kabuok. Ay mga tambis na manay pang transfer. Ay nagambuwak. May kisa. Diyan nagajud nasugda nagajud og finishing ag daris bathroom. Mga gajud ni pila gajud mi kaadlaw dani guys nagpangita og kinsay mo finishing ug salamat sa Ginoo kay di amin nakitaan. Diyan na timingan nga ning uli ba. Ning uli ba sa silang trabaho kay kanang murang nahuman na ilahang trabaho. Kay kasagaran dani mason dali sa mga guys to naman taw na nayo og panarbaho to sa ladyo mo nang tagsa na lamay makitaan ni taw na mga kanang naay available ag ilahang adlaw kay tuwa naman taon aron bisiha nila sila jo og panarbaho. So salamat sa Ginoo kay diyan ning taon naka timing mi og kanang mo finishing kay si Papa Gabriel mo asaligan og finishing guys di jud matabang kay maka dalik jat ra sa finishing inza magkuan pa man siya maghakot pa man siya tubig agamang tubig ito pa man lagi taos lajo ug napalaman ag tubig nagsi pala magagas aw pwede ra kaadyo si Papa Gabriel ra mo finishing diha kay na may untay man ag tubig pero ingana nga way tubig na mahaneng-haneng gajud kay di kinahanglan man gajud ag tubig dani ngani kinahanglan ag tubig ni mag finishing sa top pa to speakers nagtrabaho to front need pud og tubig so manihang ipananam datos kilid na mo guys kanina mga paragayo nga buwak. So magtanam ko dani karon kay arong makaliwat ko kay amang paragayo dari din naman na mada inibalhin na mo para mang maingari mo imong mada kana maingana bang mga buwak-buwak makabuwakan kani magtanam ko ron tisukulad to. Ano guys. Kanang ipananam ron paragayo. Dari ka magtanam dia. Ay guys, mangkilid. Oh, dami kapazas. Dari ka magtanam dia. Itong tamnan. Kaya rong kuan nindot sila tanawon ug naay paragayo nga buwak. Dari ko magtanam guys dia. Ang panamnan. Ngani man ko magtanam ang kiskisan. Ano? Kaya rong kuan ba talinsan. Kisan sila guys.
Narag magtanong guys. So, wala na guys. Nalumbay na. Kakara. Hapon na nga. Lumbajan nga to padong. Ito, padong. Yan na guys. Kapan yung dugangan. Color yellow. Ito padong. Yellow ang ibutang latutanan. Kani si ja. Ito nila ito skilid. Ang ibutang dito. Gitang-tang nila sa papagabri lagsagi. Nga nang gitang-tang manan yung sugab. Panangtang manilagkuan saging dana humana og tabon ag kuan lang na ay humanag tabon ag PVC kina Good nila. So, na nagilubeng na ag PVC. Ada na. So, agasan sa maazo diha. Yan, naluag na. Ito na mga buwak to. Skilid to. Ang itang tisok. Magkaring mga saging. Ito na mo itanam. Natutaunahan. Gipaadyo na papagabril dari agjuta isang ikubkuban kay arong ma-flat siya arong mapantay ba kay o man gana nagpantay na diha dapita guys diha guys unahan ag kanang na ay tubo gi lebeng katubitaw gikan sa lababo o gikan sa CR so nadan ha guys gilebeng ra siya wala man ko ka video ganina kay di ako gibuhat so nadan ha dapita nang gilebeng diha papagabril so dana mo na ijahan nang giplat na diha nang juta kay arong din taon makuan ag PVC di ma tamak-tamakan ba so kinahanglan man jud ag PVC guys nga ilubeng siya kay arong di pa siya madaot pa